Oh, atong content guys. Dugo-dugo. Tanawa mo dugo-dugo. Piso kayo. Oo. Oh, lindot kayo mong dugo-dugo. Baliktad mo kamera. Mo ni mong nagada. Oh, nagada. Oh. Sila nakada. Puro sila nakada. Champion. Ang champion to ara na. Mali siya champion na. Pagilin champion. Wala guys. Mangubkob sabi. Hoy! Tutulog ako! Nakikita ko na kung natulog! Magpatulog kayo! Mali lang gibuhat karon. Mali lang gibuhat. Sinugbang tulingan. Nagkupkup japon sa dukot. Dukot nilang dukot na. Kaon nila pak. Dara. Hoy! Gambaho. Bawo ba? Dara. Tara, asa man? Ay lang na. Oh, mana ato nagada kana. Oh, kana nagtindog ya mana ato nagada. O kani siya may nagadasad sa kanon. Lawara? Oh. Kusog kay mo kubkub. Ala, kubkub ka boys. Kubkub boys. Let's go.